Na among panawagan, pasalamat ni. Nagprotesta ang mga miyembro sa tribong Subanen diri sa lungsod sa Gutalak sa Zamboanga del Norte. Sa dihang kalit na lang nagsugod ang operasyon sa Zamboanga Nickel ug Florian Mar Exploration sa ilang lugar. Nakurat na lang ang tribo nga duna nay pantalan nga gitukod og mga heavy equipment sa ilang mga komunidad kay nahatagan na DI sa Bureau of Mines and Geosciences ug exploration permit ang kumpanya bisan walay konsultasyon nga gipaygayon. Ang lugar nga minahon usa ka ancestral domain ug dunay certificate of ancestral domain title nakapatid sa balaod nga una pa maghimo proyekto sa lugar gikinahanglan nga adunay free and prior information consent kung FPIC gikan sa tribo. Niatong Biyernes, nagtapok ang miyembro sa tribo nga misupak sa mina sa pagpanguna ni Indigenous Peoples Mandatory Representative kung IPMR Walter Timor. Muna ginatanaw na mo ang kaugmaon sa katawhan nga dili mo sa. Dayon wala jud po'y pagpahibalo ka namo nga magmina sila diri. Bisan pag magpahibalo sa mo di jud mi sugot. Tuloy ang NCIP nagsugod man sila og APIC. Pero sa dihang nakuha ang exploration permit ni undang. Ngano man, usa pa may use sa APIC. Nang supposed to be makuha ang exploration permit pagkahuman sa CP. Na wala may CP nakuha. So, CP means certification precondition. Okay. Pagbatuod nga sila pwede na sila mukuha og certificate exploration. Utang nga nakapasukukan nila kay gipirmahan na sa National Commission on Indigenous Peoples kung NCIP Central Office ang permit ug wala sila paybala ug walay pagtugot gikan kanila. Base sa permit nga gihatag sa MGB, 16 ka barangay ang ilang minahon sulod sa 85 ka hektaryang yuta ug kini puros komunidad sa tribong Subanen. Why lang kakuha og tubig diri ra ang kakuha ang tubig. Source ni sa tubig kaning diha. Kaya kaning lugar diri deklarado ni nga sa CRIP-base. Deklarado ni nga tribal tourist park. Dili jud siya pabungkag ngano may tanang source sa tubig diri gikan. Nakaroon og bungkagon ni unsa nang now ang problema diha nakuha ang exploration permit pero ay walay certification precondition sa NCIP. Walay insaktong konsultasyon sa kanamo. Nahadlok ang tribo sa daotang epekto sa pagmina sa lugar. Sumala sa usa ka leader sa mga mangingisda, bisan hanyagan pa sila og trabaho sa minahan, dili nila ikamyo ang ilang pagpangisda kay ang kinaiyahan angayang ang pingan. Sir, ang kung ito bag sir, di na mo ibaylo ang among kwarta sa panginabuhi para sa among ugma sa mga bata. Bisan sir, tagaan mi og tag 100,000 sir. Ipaglaban namo ang panginabuhian namo nga gusto mi nga magpuyo nga walay maguba sa among area. Hinaot mo unta. Paundangon ang mira. Ato sa konsultasyon nitong Biyernes, giklaro ni Mayor Eddie Justin Kimbo ang baruganan sa LGU nga wala gikonsulta ang maong proyekto dakong kadaot sa kinaiyahan. Ang amo alang is assurance sa katawan. Ikanira bang minara ba paghumagyaan? Luoy kayong katawan. Simba ko na ilang slide na itabo. Kung siya is assurance ang mga tao, simba ko na mga matay. Asa man paingon. Di ba mubalik na sa LGU? Mubalik sa barangay? Daghan ng lugar na itabo na yung mga landslide. Daghan na nga matay. Ang amo alam nga kung mahimo muhangyo may sa LGU i-comply lang na to ang insaktong dokumento. Nalipay mi nga daghan nagtatrabaho diri sa barangay Bakong kaya ang mga tao diri nakapalit og bugas para sa ilang problema, no? Ay crisis withdrawn. No? Dako ko pasalamat sa mina nga nakatabang ko. Sa mine premises, that includes exploration. Pag pumasok ka doon, dapat i-restrict ng tao na kung na kailangan, kaya ganito merong orientation, hindi sa violation, may certain provision, safety rules and regulations, daw 2000-98. So kung sila magpapasok, makita na sa karoon na ako, o ako makita na ako, mag-penalize nila. Ako mag-penalize nila because they are violating the certain provision of the safety rules and regulations.
ang pagsupak sa LGU Gutalak base sa mga polisiya o balaod nga wala masunod ug ang kadaot sa kinaiyahan. Nakasulat sa Section 19 sa DNR Administrative Order Number 21 Series of 2021 nga walay exploration permit nga ihatag alang sa Florgenmar Mining Development Corporation ug walay Certificate of Environmental Management and Community Relation Record o Certificate of Exemption. Ug wala pa nakasumitir sa mong dokumento ang naisbutang kumpanya. Sa record gikan sa munisipyo sa Gutalak, wala pa usab natuman sa Florgenmar Mining ang gikatagda sa balaod nga mosumiter sila ug Environmental Work Program. Sa Section 59 sa Balaod sa Indigenous Peoples Right Act kung IMPRA, walay permit nga gihatag sa bisan unsa nga proyekto kung walay certification gikan sa National Commission of Indigenous People kung NCIP ug walay certificate nga ihatag kung walay pagtugot gikan sa Tribal Council sa lugar. O kinahanglan nga maglusad sila og konsultasyon aron mahatagan sila og free and prior information consent ngadto sa mga tribong subanen sa lungsod sa Gutalak ug wala usab kini matuman. Apan dali mi depensa si Regional Director Alex Jimenez sa Environmental Management Bureau Region 9 sa operasyon sa mina sa lugar. Ang review nila depende din sa document na sinabit nila. So kung kumpleto, so hindi ka Tagalog. Pag may kulang, definitely sa uli yun for additional information and compliance with the additional requirements. So in short, sir, wala pang ECC because of that process? Wala pa, the process pa siya. Sa pagkakaroon, full operation na ang kumpanya sa Kabukiran. Gipang buldos na ang mga yuta o gipang tumba na ang mga kahoy dito sa Barangay Bakong bisan wala pa kini Environmental Compliance Certificate kung ECC. Naghimo usab ang kumpanya og pantalan bisan wala pa kini for sure lease agreement ug walay pagtugot sa sangguniang bayan sa lungsod sa Gutalak. Kini tanan mo'y rason o hinungdan nga ang lungsod sa Gutalak supag sa pagmina sa maong kumpanya tungod sa dakong kalapasan nga ilang gibuhat ilabi na sa kinaiyahan. Mibarog alang sa katawhan ang sangguniang panlalawigan sa Zamboanga del Norte ug misupak sa operasyon sa mina. Sa pagkakaroon, gigwardyahan na sa kumpanya ug mga armadong grupo ang lugar kung diin sila nagmina. Ang panghitabo sa munisipyo sa Gutalak dakong hagit sa katawhan ug sa lokal nga pagagamhanan unsaon nila pagbatok sa mga sayop nga hinimuan nga sumala sa katawhan mismong taga DNR ang midepensa sa padayon nga pagmina sa ilang lugar. Soraida Eva Mustaril, Newsline Philippines, Zamboanga del Norte. Stay safe.